Hello guys. Guys, sunas kayo ang amuang dagat. Ito. Arang hunasa guys. Unya. Wa ko damha guys nga matabok na de ang among suba padong dito. Kay nahunsa na siya guys. Matikang na siya oh. Naay lubi guys. Murag gibuhatan tagtulay padong dito. Ha? Testing ko ta guys. Hello guys. Sama Pinata mo ato Juan. Pinata mo ato merkado. Makapalit na tanig buwan o ginamos. Kapalit na ta buwan o ginamos, guys. Kining kinaiyahan bitaw guys. Kusog kayo mo kuan ba muusab sa panahon. Labi na yung mga balod guys. Dali ra kayo makapausab sa ganing panahon. Imbis kay law nahimong nabaw. Sama nining amo ang suba ron oh, matabok na sa merkado padong. Kani guys habog ni nga balay. Tindahan guys nga ubang ni sa suba kani siya supermarket sa Mr. Lee guys. Habog ni nga building, di na makita ni kay namas luyot nga bahin. Diya sa kilid sa suba ang ilahang tindahan. Gatubang ni sa highway ang ilang tindahan guys. So di gina to makita kay ni amrong tadres dagat. Yun ani ang amo ang supermarket sa Valencia guys. Arating ninduta na guys ug naa tanang mutan-aw aning dagat no. Tungod sa kadakong arating view habagat. Nausab ang porma sa mong baybayon. O makita nato guys ang tower. Kaning dapitan ni guys merkado na ni siya. Mo na ni amo ang tabukunon kung mo ato mig merkado magsakay la menik sakayan. Pagkakaron guys pwede na baklayon oh. Tungod ka doon na itaytayang lubi. Tungod di sa dagkong balod na anod ning maong lubi. So kaya ra natong itabok sa merkado kung doon na tay paliton. Ang ganina ang palibot guys, dako kaayo ang hunas. Ni-testing ko panginasa ni guys, wadyo ko kitag kinason tungod kay
mga bunbon, natabunan ang mga bato ani tungod sa kadagko sa bawod. Kusog manghabagat diri sa among dapit. Moray buhat sa kong kamera guys, ug libot-libot sa palibot. Ang giani ng palibot guys, tungod sa kadako sa hunas, adyong nakita ang dakong kalainan sa among baybayon pagkakaron. Tungod sa dagkong balod. Sa una guys, dili ingon ani dili ingon ani sitwasyon sa baybayon guys. Layo pa kaayo ang baybay sa una, dito pa kaayo sa unahan. Karon gikit-kit na ang baybayon sa mga bawd. Dagko na kaayo karon ang baha. Mo nang kusog kaayo mo pikot sa dagkong suba. Ang suba guys murag nakankan na pod. Nakikita nang dapit sa may suba Pwede ang ilalam sa tulay guys, mapanagatan nimo. Pwede mataktakan nimo nagpukot. Lamang tig-agda na ko ang akong sakop nga mamukot ni aring ilam sa suba. Wa mo sugot guys kay gipangkapoy ko no. Atong makita guys nga talisalop na ang adlaw. Hapon na guys. Landong na pod. Og ang mga sakayan sa mga mananagat guys, gipangsaka na nila tungod kay dagko kayo ang balod. Layo kayo og dayunganan ani guys kung pananglit managat. Dagko kayong hunas. Pero pagkakaron tagsaray na nagat guys. May hapras mga tudlo ang managat tungod kay kusog kayang habagat sa among dapit. Sa una guys, aning dapita ani di ani paning kuan ani yuta. Layo pa mi sa baybay kani ani sa una sa bagong abot namo dinhi sa mga 1980 pa guys ani. Niya dinhi ang yuta pa ani. Tungod sa quarry guys na kuan ang baybay. Kaya di ako nagakwari ani sa una bawag kinsa. Mo nang ni na kuan ang baybay na naguba. Sa una guys, dili pa man bawal kayang bunbun gud sa una. Sa mga 70s, 90 80. Pagkakaron guys, gibawal na jud ang pagpanguha og bunbon kay tungod sa sitwasyon sa amo ang hunasan aning dapita. Gihugta na og ang balaod nga dili na basta-basta makapanguha og bunbon kay tungod sa mga residency nga nagka lisod-lisod na sa ilahang
tagsa-tagsa ka pa nga Pinoy-anan. Di ani sa una guys, balay pa ni sa una ani na. Di pa'y building ani sa una. Ani. Tungod usab kay adunay daghang bagyo nga moabot sa maong dapit, nangapanas ang mga dagkong building ani, dagkong balay ani guys, simento nawala. Hasta mga lubi ani guys nangatumba na tungod sa hagupit sa mga balod, tungod sa panahon ba nga murag lahi na jud kay sa una kay sa karon. Wala kayo mga kakahuyan guys, nangaupaw na tungod kay ang mga dagkong troso ni ini muhampak sa punuan sa mga mangrove. Mao nang nangahilang ni sila guys. Ang uban kuno po kay pangahoyon kuno. Wa ko kitag nangahoy guys, kanarang maghabagat moabot ang mga dagkong truso udasmag sa dagkong punuan sa kahoy ang mangrove. Mao nang mga matay ang mangrove ani guys. Kusog pagayod po ang bawod guys, mo na epekto sa bagyo nga kuring. Di jud kalusot guys tungod sa dagkong balod. Kay kung ngahas yung kapag adto dito sa laod, sigurado mabuak jud imong sakayan guys, kay iba dakdak jud ka sa mga dagkong bato. May lamag dili pambot guys, kay dili kayo gasto. Rog pambot imong sakyan guys, di kantidad anugon kaayo. So di gid mi mga pagpanagat nga ning mga panahon na guys. Dako na kay kausaban ang bye-bye guys. Dako na kay gikaon sa bawod. Daghang salamat guys sa inyong pagsilip. Ako moingon. Bye-bye.